Kunya unsa man kanang nindot ni nga kalipayon ni nga ang presyo daw sa bugas sa bangkerohan may ubos og 2 pesos. Kana mo na kana mo na ito ipangutana. Kung nagtagamtaman bagyod ka tinuod. Opo. Kining ingon sa Department of Agriculture. Kana. Nga wala na. Padung na yun ni pagtiurok ang presyo sa bugas. Makabot ba yun? Ikaw, day? Ako? Tigpamalit man yun ka bugas. Kay ako ang magka. Kanina nga, kuan mag yun ka. Consumer. Hands-on man ka yun. Hands-on mom. Kanana ang kanang pang-ekonomiya diya sa atong tagsa-tagsa kabaga kaugalingon. Kining giingon lagi ni President Bongbong Marcos Jr. nga, relax lang, hapit na to, magkabot ang 20 pesos. Ang batang presyo. 20, dos pag nagiubos. Matag presyo sa bugas day matag kilo. Dili ko mo to o Direksyon na baga. Direksyon eh. Straight to the point! Straight to the point man itong programa. Dili ko mo to o nga mo abot og 20. Sa pag... Unsa ka di ka mo to o? Uy, ang taripa ba yung kay Marcel? Wala kong lamig sigurong bugas po doon. Ayaw sa pag-ingon nga di ka mo to kay ang taripa sa imported rice day Marcel. Kuha na, sakripisyo na sa Bureau of Customs. So, sa lakton nga pag-asulti, kung ang supply na to mag-agad sa imported nga rice nga naada sa merkado, ay natural. Muubos yun na siguro day. Pero ikaw, ningon kay imposible? Imposible? Ani na lang ako Sige daw. Ako sa pagkakaroon kay murag pag ginato na feel no ako ampod ni inyo abot inyo basta ako di ko mo to hangtod di mahitabo. Again ni ubos ang presyo sa bugas sa bangkeruhan. Merry Christmas. Ya bastante daw ang supply. Sa pagkakaroon as of gahapon. Hinaot nga pag abot sa Disyembre, yes, mas mo ubos. Mas mo ubos pa.